Grupo sa mga laiko mulusad og penitential walk for life karong Sabado, Pebrero 15 sa alas 4 sa kadlawon. Hiniusang pag-ampo kini alang sa makamatay nga coronavirus disease. Gidapit ang tanan sa pagsalmot bisan dili mga Katoliko, magdalang og kandila og rosaryohan. Manukad ang kalihukan sa Fuente Osmeña padung sa Cebu Metropolitan Cathedral. Katong 5 kapugante sa Manhuyo District Jail sa Negros Oriental balik prisuhan na. Tag 20,000 pesos ang patong sa matag eskapo o daduna sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Ang 5 usab ka jail officers on duty girilibuhan na sa pwesto samtang nagpadayon ang investigasyon. Mipahigayon ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry ug panagtapok sa local officials ug mga negosyante pagpalambo sa investment opportunities sa syudad, pagtutok sa potential sa Planned Unit of Development o PUD nga nahimutang sa usa ka parte sa North Reclamation Area, pagkat-on sa mga best practices sa ubang lugar, pipila lang sa nahisgutan.